Hello guys, madung adlaw ni jung tanan. Welcome back sa mo ang channel. Ay Lexibag so karong adlaw guys, dami dari ila ka mayor. Mystery Burst da. Mystery Burst. Ug ijang my love ja ka. Aawon ta na mas mayor ja kay. Sange mami dereng biabas, indeghana da ni bitay. Wala labot nga tong ubos nga nagbitay, di nagbitay nga to kan hampila ra man atong buog. Day daghan guys dia. Wa nagidas Lexi kay kawanan. Dinas mayor. Narit. Ay mo ko na. Denggan ta. Yor. Bentang mayor. Mayor. Yor. Mayor. Aka dengeg day kayor akoy ka jadi magmat na nga awon unta ka na magnagtugal haba. Nja kay na sulabian mamidas bayabas. Oo, toy dako to. Day dako da guys. Uy, ani betong humukang natumban pasing kateneb da tadanig. Tao. Taig tao, di galit taig tao, taig milo. Di galit taig milo, naga jud. Ada apa dako da? Da guys da, makasa na pod danis tiris baul. Oh, lagay! Ngano bang di magmakahuat sa ijang ate? Grabe dagom oh. Masulabi naman pag amasiko. Hugasan sa ninato kay makakaon sa punta na nagbidya. Dari ko agi. Mutanda ko sa angkuan. Ang kapasyunan. Yor. Naan sa bakada ng mura man kanas langhob. Ang imong tingog yor. Naan sa bakada nag hapla. Dahil mga dragon fruit nila guys dia. Isa kabulig, agbotong ka sige. Isa kabulig ko no. Dapat mga nukos nila dia. Bitaw, kuan bitaw guys. Taong. Hani may magiluto diha, agay. Dia ragpasyon nga diyang ipanghambog ng ihatag kuno na sa kining katay na ng pasulabi naman. Dia ra dia. Dagham na kay nukos yor. Dagham na kay nukos, hani may magiluto diha. Hayag buwak ni mayor, hampuong kadyo. Kaya, nang, malimod to nang. Hapon na di ay. Medyo pagbatong kaya ng daghana na na. Oh, grabe ko ang mayor. Oh, ay pagluhibid ang mga nukos. Aw taong di ay. Hawa ba tayo masugpo na mayor, naglakaw-lakaw. Hala diarag itoy nga giingang Ate Bidalos. Ate Bidalos, shout out diarag itoy te. Bajik. Laki day kuno ni te. Ano man gikaan yor o. Ubi ni? Balita kag taong. Ubi. Balik kuan. Balita kay. Ano man lagi na imong luto diha? Nanay ming di magsaba kay kaniyo lagi pus ikang kay. Ano man ayor? Kay ikang. Grabe gi hampila na Mystery Burst. Ma. Tara. Mateng kasi pinangin pag laay lagi pero nagkumbati na day diha. Matawa ko nag-online. Ngita pala yung puglubig ka po yung abot ko ubos. Hotoy ko no yor. Yor. Hotoy o. Hotoy o gi hotoy. Hotoy o totoy. Kew. Ano mga dyan ng pagka-hotoya? Hotoy. Hotoy? Wala itubo na rin yun, no? Kalos yun, oh, yun. Agi ang audit. Mamayabas mi dari, guys. Ubos ila mayor. Kaplag mi dari bayabas. Inim naman siya magdaghang tubig. Diyan, nagsilupin diya. Gawas din ang mga gahi. Kay, kuwabot yun na yung hang tunot. Nanay, nagpujo, dana ayor? Kisay nga dana. Kisay lang sa kalam. Agdari dayor, sa ning juta ada na ayor, berigja na ayor? Berigja mo nga po ni inay te. Kauban ra day ni dani? Parang luujag mangga na matay. Ate, ya. Ya, bas may daras abas. Sabay, hinlo dari yan. Asam day agian daring hinlo ya? Asa? Way managpo dare? Pasaway! Mamayabas lagi dari pasaway.
May tao. Sa maning Karang labon. dari naman kay garden. Da pa ilang sibuyas dia. Maju pod. Kabujas. Na, maju pa ilang garden dia. Sulabi pagkuan. Kalabo. Isi! Hala lang daghana lagi! Aw. Hala lang daghana lagi dia. Uy, hadlok man kay labong. Ginoo, ang hil magbalangtay na rabay dagko. Uy, dahil tagpunuan. Uli. Ah, dari. Basta mga punuan. Tabi, dari daghang karlan. Ari may agi. Ali yor. Hala tayo rang dagko. Ah! Sama lagi kay ba? Gira jeng yuyu jud. Tuwa lagi dako ako si makauna kay ako may nauna. Dari bay bakalan ang silopen. Ay, Ginoo. Arang lapmian, arang lapinig dari na dagan si taron. Nadak. Yehey! Pero gibuti-buti ra man pag marijo. Nalagi daghan pero tubod ani. Dawata. Tawag ka rin boss. Ari mi mayor tagtagur rata. Dari mi, dana mo. Hoy, buwag. Hambinon. Buwag ha, galing mag lain ng biyabasa ninyo ako anon, ha? Oy. Galing magtutoy mo. Taas sila dito guys, diba? Dari Miss Mayor. Lain na ba kasi mamiyabas ko kaya di ko magtanaw tumban. Kaya ari mo ko magtanaw. Ari mo ko magtanaw bayabas. Naganay datos kutad ay. Iwa man yur, mura magjatig. Binuangan tas kinaunhan ra. Sa guryong. Nana po ng binuang ha. Ana Uy, tayo dakas ibabaw to ah. To ah, isa ka kuno kog suway to ya po sindan. Nagan. Di ka lima bangge. Bangge. Gamay gimisong. Ay, gamay lagi pero nabuang siya. Ang cute po na itong silupin yun. Na maadyo rin ha. Tsag dakod yung ikuha. Isong na hadaning nagmila-mila para bagajod ni. Kaya nagsusaka. Kita na pa yung mamungon. Sige panawag ug ay. Kasi panawag nga. Tayo kayo maamamang sa simba ko. Simba ko lagi. Ah? Ano ba ilagbason? Aling-alingakan naman mininjo? Sulabi pa man sa una. Labi ko sa una, wala ko'y bihod. Dari ni mo abot og tuya-tuya. Ang asa ko di abot sa una. Karong nanatay bihod. Aw, pujo sa tagmarujo. Agsuso. Agsuso dari po minanosos ka na. Kares ka pa. Nga na nagi amamang sila sa timunika. Amamang mangkuno sila. Ay kaya laging maglabag. Isapaan, magsaba-saba man po. Sa? Oo, ito'y nako yun. Hey, bye guys, Bye nong pilyong lang sa kalam. Nong pilyong botel. Nagbunga dia. Tabi. Na, bili ko na nito adlaw sa ganahan. Yung baya ba sa gagawin room? At kita to anong maya, ang gagana to. Asa do sa Camorenjo? Yung kana na to na to. Wa kay nang uhad to. Ana apod. Kita rabay tao. Para ba si mo kaagbiya? Hilaw kalatid. Hilaw pa guys. Hindi sa ni pasulubaan kay sunod adlaw. Daghan ra banta. Ano pa tayo mando? Nagdagana, tagbunga na, pero mga hilaw pa man. Nahihinog sa ibabaw, di ko pasulabig sa kata. Mila Israel pa. Agduha. Nga ang tagbiyabas guys. Hiliwan. Mano naman eh, tambos. Ara naghanap puno. Tambos ud man ka. Tambos ud-ud, sa kuto-kuto. Yung tago mi dari guys, kasi limbuhol og si Tiri na padung na dari amang pagkuratan ng magkurat ba. Dari yung biyabas sa kuha niya. Sama guys. Nangawa ko naman. Bago. Ay, believe yun. Nangawa naman.
Dagger pa na, dagger. Sampu nga ang mga nakuha, guys. Ag imong sa nina iyo kay mag-amag man. Kasi kung signal dyan. Marami ka na ipacha, no? Tara sila, guys, ta. Bago na rin ako. Naglilimas. Nuwa mo sila isa. Ari. Oh, lagi lihat ang kabutong. Baka mo nang itong dua kabadi. Isa! Ito. Ako lagi makit. Kuha lagi na orange. Amagman. Amamong demi ha? Katan ni Yoyo. Kaya nga magbaka? Nalipag tao mo. Pero labi rin mo ba? Andiyan, nagkakuha pa mo. Ah, siya. Eh, siya naghambi naman din ng isang may lab. Ha, pag-isugwa, nagkababi. Eh, siya. Dati sa rin daw. Buti-buti na wala mo dia. Desa ito nang igang. Di abe kung lain tao to nalibang ana ingo. Ay tao. Nalibang. Nalibang. Lago na sila. Nalibang. Kataman oras man lamdag. Wamag bitaw. Lain nga tao nalibang. Ayaw diha na mo. Okay guys, napahuway na may kayo. Moritary mo nakuha dia. Mga dyan naman makasa. Tapos bawal lang eh. Grabe pag ang mga mansiko dia. Ay. Magtabang na tayo dyan ha. Kaplag ka ha. Kanila Kanila yung grabe man siya na puno man. ha, maging ana na, gikaut na ha. Mga po man. Taon po, pero dati ang doon kabiyabas yung gipakasulabi kaya ha. Nag-ateng ko ha, di man ka subalis amarsiko. Sa? Subali? Di ka subalis. Grabing katuwa ra bagay ang problema maamra si kuhag pamugog ninyo. Namaak na naging ilaw. Kita ni ating ko ana ni suro. Grabe sing nanupok na. Napunoy suho. Haha ni may suho ya sa pakuhag ang masiko ag kuan ba kis nga pinapiti. Ay suho ni. Puro aliana, pinakiti. Ha? Hani lagi suho. Bo, si suho ni sa. Kay nana may makadug na magbaligwan po. Hani na mo pisunod. Agabi. Agabi ingin bitik og ni mayor pa. Tapal may mayor gabi kay wala gi mi kadiskog balik. One Nanapod. Disko na ramamis banig. Yung mga buotan, yung Kay- manisko. Daghan lagi pa, ihubog og manisko tama. Sikat-sikaran lagi po tadan ita ka mo RNB. Anja, Daw ko ni pulis. anja kay gamong hanay pulis. Na may pulis basta disko. Habil labot sa pulis ugi. Tusok na ka. Nalibang. Gihanjo lubo ka na. Na adi mo kulit panunggab ana. Ha? Oo. Wa ta kay bawat panahon nga. Increases na. Ay siya increases. Bitaw. Ito sa to yung mga Wa bitaw minang igo rin taw minikakan gahapon. Salamat de kaso ni Ate Lilian ug ni Ate Ellen. Kakaan pud min nakakaan min lingaw pagajud min. kaaghumok. Arang ningawa jud namo dito ila Ate Lilian samot dito ila Ate Ellen kay nag-disco mig balik 1/4. Salamat jud din Action. action ni Mayor di jud mga makaliptan jud. Grabe si Mayor ka jud. Pasalabi. Oro jud ang bilid jud. Pasalabi sa kilatan. Silabi lagi. Ha? Nagbidyo mo to. Nag-video mo to Lexi na may ebidensya na ng cellphone na ha. Ingin-ingan pas Mayor. Ah! Maring sita, maring naguhihingang, maninay naguhihingang puraming Mayor kay bilib mas. Pwede lagi. Puraminik Mayor ug sayaw. Wala man dyan dinakit os kadaghanan. Arang. Anja na since topic naman tayor. Lahi mo tuwatong dug butog gabi eh. Istorya pa. Istorya mis Mayor gabi kay duga lagi tao pumikatug kay ag disco lagi eh. Wa ka mo puon. Anja kay nagsige magpamaghut ning dari speakers kwarto. Karinda siyang likod, among likod. Waktu kahilo mo ko bangot. Magsud kahilom. Nanapimig. Nanapimig. Or mag-ilik-ilik. Ko naman ba eh. Murama. Oo. Murabag pasan. Isay. Isay. Gawas lagi tamilo. Grabe siyang kuha ng Mayor sayor. Ipa-action na dahil pawawa. Ipa-igham na dahil pa-agros igham ha.
Patugon. Pero yung nagiubo. Patugon sa daan. Ubo sa di ay. Ipatog ramin ninyo. Patugon daan. Hindi man pud ma. Asa pa ning tiguang lagi, makatulog. Mabilar mo ah. Asa day tiguang matug. Mabilar mi, apil mo kabilar ay. Di po, gabi irami na kon kinag istorya malagi Miss Mayor lagi bahin natong amang ka. Pwesto rin. Istorya iskuhan. Nahitabo pag Inja kay ning da malagi ubong ning sulabig kapila to. Ubo ba to nagtutoy. Uigham naman. Bitaw nag-uigham ingan Mas Mayor. Ingan si Tan Mas Mayor ag silingpan man gud atos kwarto pikas guys nga magikatugang Mayor. Banha ka jo ug nay manggi istorya pikas kwarto di mi makadengeg. Wa may nakadengeg sa disko. Asa ba itong itik pa naman? Di nama. Na Mayor kay bawo na nun silang siya magatikon. Pagkas gawin doon itik pa. Na Mayor, di man mapagkus ka ng silingpan. Kaya man ay number 3. Oo, dahil silingpan. Pagkas garganog sila. Kagulog silingpan. Wa may control lang sila. Wa man ay kontrol ng silingpan. Gawas umulagpot na kaya na mo anda. Aba de kaso, di ba? Banha lagi na manggi bugnos gawas ay may kadengeg kaya silingpan may magpasulabig banha. Mao na ning kong ningis Mayor. Ningis Mayor jati ay nanggi ampi na sila speakers di takadengeg. Narbe na may buho to. Ingan Buho. ko agbuho gitakpan man na siya nina. Di lagi pud mi tantong mong lililiun. Kawajinggit lagi ko no. Pati batusok ay kumpiyansa kay si batusokan. Kawajinggit. Di lagi taon pud mi tantong manggililiun. Di gitakpan din na magnuog karong Kritit SPG ba? Matinadanon siya may. pero naingin di ko pagasayor. Naingis Mayor nga. Di takadengeg gani kaya siling pan may nagpasulabi. Sa pikas sa na ron. Ingis Mayor di ko na makadengeg speakers nagdansa na ron. Tingtingog. Wala sila tingag-tingag pero nag-uig hamas tirin. Ingin man. Ingin. Sitar ko ag tubag ng Mayor ko pangasayor la. Kaya ito paminawan. Ingin pas Mayor. Ikaw ra. Wa mami nagpangag siga. Ang orasa naman to. Ang orasa naman to nagpangag siga yor. Mura magkatug na siro ko na to. Mura man kog bawhan ito Ogi. pamati. Mura mag kana na ay mura nagkaog asin nga ang tilaok magrabing ko ana di mo katunog na may na. Mo na lagi ka nag-charge na lamang ko. Mo na lagi ka nagsaga. COVID. Ja wata kay baw kita lagi patugir no. Uigham na to siya. Oh lagi. Tuog ko kay hubak ko gabi. Hubak na Bumbun gabi gahapon orang mas. Pamiyabas lagi punta pero pabug pag amersiko. Nah, ubo na pud. Talagi. Kamot ni ubo unda. Ubo na ya. Cuman ina. Isi lagput kang laway. Buat lagi ni ubo unda. Ingin na. Parararaga din na yor. Matay ubo niyor. Isi. Naawahis Mayor sa among gipamati. Si Janan naawahi. Ika-third na dyan. Ika-third batch. Dari yor pa da yor. Beko no. Ngadto. Timing nga naging daad to ka ni. Lagi. Ano lagi? Makahutoy din yung biyabas. Mura grabe. Ano yung Tambawa na anda. noo just Rosal oy. Ambok na magkakaroon. Sama na yung mura magway kuha eh. Nahurot na ka mag-ahu ah. Grabe lang yun. Di agahu mo nahurot na ka masiko. Ninglipot Grabe na man nila kakut. Sapnuton man. Asya. Sapnut. Kasi mo pilit. Arang. Ang sapnot na kasi mo pilit. Okay pas alright. Ang saret. Kasi kuha ng nasiko man. Wa na may mulipot kay jagal liptutan dyan putas. Nahadlag pas kay ngang kuhan nga amamang. Lain bitag imo yor sapnot dayor. How do imo sapnot? Ang karing-karing pajama. Uy. Katawa yun. Ano ba ro lasing ko na? Pa namin yung lipot. Kay, uy, kulay. Ingat na na. Arewas. Agilo ka na siya dari nga part. Ganahan. Ako pagali ni ha. Samot na kagsiya na. Naa. Oh, ja, bidyukit po no. Halang-halang ra. Sabaw lagi. Naa po nag-video kay. Listen. Lesson. Pasulabi. Grabe sila Listen magkanta. gahapon dyan. Nalingaw dyan. Misos, agwa pa din na. Daot, agwa pa din na tarurok sa tililian. Apil na tabi po si Diyos amang pangkanta. Kami irabas mo kanta sa tililian. Halang-halang. Pero mga kanta gapon ako din nga sa mga kanta gipang paslak ni pura may Kailangan gipang
Catch me, I'm falling for you. Ako yung nga egos, mga kantang ipang Paslak. paslak. Pero wala na gajid ba? Kapit naman. Mati, wala na gajid mamati kahang buna-buna na. Hilak gajid na ho. Wow. Nauwaw na mga gajid ko na ito ni Ati Lilian gajid. Nanguwaw lang. Wala ka na mo naman. Nauwaw pagbalik comfort. Di man, kita may, Awag na ah. kita may kanunay magkabanaban. Di murag, di na kadyo uwaw. Tanto uwaw. Di kay kato kay nagajid. Bahalag ka to. Nagawas bagang mga luha na itong baliguan port.